time's up na. Hipas ng phone. Wala siya, mami. No, sa ako isungog. Wala man ko nagsungog. Matulog naman ta. Sige na. Abi na ang phone, be. Wala siya ba? Maria. Sige na. Dali na. Give me my phone na, be. Wala siya. Ugma na po. Oh, mag-sit na. Sige na. Itanaw sa ko si Maria kaya tutoy. Kiluoy man siya. Unang baby. Unang para baby siya, mami. Oh. Naman siya heart. Didi, didi. Oh, Hindi ka lang na matulog ani. nag-baby ron siya. Di man na good. Didi, toy man na. Imong hinimog didi. Kinsa man na. Nihimo na kong tuyang didi. Hindi mo rin to yung dudi. Baliktad. Oh, tanawa si Maria gani. Oh. Kinsa man na. Si Moria na. Oh. Nag-snappy-snappy. Naingana man ko sa dila. Oh. Para ma-happy ko. Nagdana ka sa dila para ma-happy ka. Here. Oh, dara si Maria. Oh. Dara. Sabi daghan oh. Daghan pa. Oo. Daghan pa. Ano ba na? Napadaghan. Dara, dara. Ano ba na? Daara, daara. Ano na? Daara ba? Ano gani na? Si Pagkaon. Maria ni. Pagkaon na? Si Maria. Nigamit ang hat ni Kuya Kian. Okay. Good kay Kuya Kian man ang hat. Halaka. Sige na, katulog na. Ulat sa. Ano man? Magunsa pa manday ka. Nagdulat sa ako. Uy, dili pwede. Ugma na kay gabi naman. Dami na na. Kinahanglan na Wala ka siya. matulog. Kaya di, kailangan na ka matulog. Ulat sa. Pila man ko ka oras magulat. Ulat sa ba? Ulat sa. Ikapilan ako nagulat ni mo ba? Nagkatawa. Sige na, katulog na. Mahumanan ako. Ano? Ulat sa. Hindi. Unsa ka? Ulat sa ba? Tama na. Naku, isapot-sapot. Ikaw pa gisapot katulog na kay Kobe na akong cellphone be. Wala may isa pa. Ulat sa. Uy, ikapila naman ko nagulat ni mo. Sige na. Nagunsa pa manday ka. Ha? Maria. Ulat lagi ba? Nagunsa pa day ka. Kay daghan pa pag picture. Anya? Ugma na lang mo. Nagdaghan pa na. Unsaon ba na nimo? Unsaon din na nimo? Ipangita na ko ang picture ba? Uy, pangita nimo unsa nga picture? Katawa si Maria ba? Kani katawa si Moria. Oh. Naaday to diha. Oh. Wala na to dira. Na-delete naman. Wala. Sige na, ugma na lang. Hulat sa dad. Ugma na lagi. Ganina ra kasi gig pahulat. Hulat dad ba? Ugma na lang, sige na. Hulat. O dara gani siya oh. Kinsa man day na. Si Maria gani. Ni kabatig na. Kato na lang lain. Kat bati man nagnaw. Ngita lang kaglain. Oh. Pagtira gina mo. Oh, kabatig na. Ay, kapangit. Kato. Iyo, kapangit. Kani? Pangit kayo. Kani di pangit. Ni pangit gyapon.
Huh? Asa di ay? Pangit man na tanan. Kani di pangit. Oo. Ano man na imong bago? Kasamot ka pangit o kay Saan man naghilak. ako imong bag? Ha? I-close na ako, ne? Dili. Pag tapos nga naman ka magkay ka maggamit, ani. Buta na ako, dire. Dali. Dili. Ang saan may gusto mo? Ang saan din na to na? Dili ka, ne? O sige, ayaw na lang niya. Ano to? Mana. Ha? Yabo. Ay, yabon ako? Ah, sige, tanggalon na tong sulod. Sige na, Bi. Tama na na, Bi. Mulatsa. Ipusa na ba? Sige, ako. Mulatsa. Hipos na kay gabi na. Tawa na, ugma na po. Ugma na po. Nasa ako itanaw. Ano siya ko na yung tanawon? Oy, bartira po na ugma na. Murag kag-correct, Bi. Ako ni tanaw. Ano siya ba'y tanawon? Ano may tanaw din mo? Nakay tulumanon? Magpicture sa si mami. Ala, unsa? Kasi man, tingkatulog naman. Mami, smile. Tingkatulog naman. Picture dad. Picture everyone. Ah, sige, ugma na po. Thanks. Nasa ako itanaw. Ay, di ko na siya. mahuman. Kung kamahuman og tanaw. Alas 12 na, bi. Sige na. Sige na, tama na na. Spinning sa anak ko. Ha? Spinning. Okay na, thank you. Oh. Good night. Good night. Good night. Good night, love you. Love you. Daddy. Salamat ko ang